sa lokal. O karon sa detalye sa atong mga balita. Dinhi sa ato, patay si James Arces R.R. Nacua Velila, 29 anyos, taga Sitio Dam, Barangay Poblasyon 1, Karkar, Cebu. Human mabangga ang iyang motorsiklo sa usa ka tourist van didto sa Perelos, Karkar, Kagabon. Ang driver sa van nga si Michelle, 37 anyos, ug duha ka pasahero nga Korean national nga silang Park ug Kim, 27 anyos. Nakasinati lang gagmay nga samad. Gikan pang mga Koreanos Mactan Cebu International Airport, paingon unta didto sa lungsod sa Oslo. Sumapas investigasyon. Isulayan og overtake ni Villela sa laing sakyanan apan wa niya damha masugat ang tourist van. Gituuhang nakainom ang biktima samtang nagmaneho way klaro ang iyang direksyon. Nasayran ang motorsiklo. Dili iya o gihulman lang sa iyang barkada. Ang igsuon ni Villela, Siriale, nakurat sa pagkahibalo sa insidente ug wa mahibaw ikinsa ang kuyog ni Villela ni adtong higayuna. Kasikas Express Balita.